Ang yuta sa Bohol tambok kaayo alang sa pagpalipang sa kawayan. Kanang butong, lunas, bungbong ug bagakay nga numero unong gamiton sa kasagarang kabus nga balay. Giingon nga pangsintar sa mga dili makapalit sa kahoy, ang butong ug kawajan mao gayoy madali-dali og gamit sa mga sa kwarta na kuwangan. Gisaligan sa mga panday ug sa mga batid nga manghimog gambalay, ang kawayan ug butong may barato nga ikahulip sa materyales sa pagtukod nga mga mahalon. Karon gawa sa mga kawayan maghatag og mas malungtaron nga materyales sa konstruksyon. Ang panginahanglan sa kawayan mas milipang pa karon. Gikan sa yano nga kagamitan sa balay, ang kawayan gigamit na usab dinagko nga panginahanglan. Kay mas lig-on pa sa kahoy kung may damba, ang kawayan sa construction karon mo na gipangita. Gani diri sa Bohol, din mas nagsulbong nga industriya sa turismo, ang paghimo og kawayan nga balay mao nay gipauso. Kini kay mao na say nasubay sa strategic change agenda sa lokal nga kagamanan nga ang pag-ugmad kinahanglan nga modapit sa malungtaron nga kalikupan. Kini na usab ang bulawanong kahigayonan sa mga bulanon nga sa kawayan mananom. Sa butong ug lunas magpadaghan kay gawas nga kini magtabang sa pagpahiuli sa naguba nga kalikupan, maghatag usab kini og limpyong hangin ug proteksyon sa pagkakankan sa mga kayutaan. Mao nga gipalanog karon ang hagit ug panawagan. Sa butong ug kawayan may limpyong kalikupan ug ang kugihan mananom may kapangwartahan. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.